Unsa man gid imong goal sa kinabuhi? Ngano mo matamang ka sa buntagon nga na ay dapat patunayan? Inana lugar ang kinabuhi. Dapat mo matata sa kabuntagon na nga naay kalipay kini matata ng buntagon. Dili kay mo mata kay naay goal nga naatay ipakita sa laing tao nga naatay mabuhat na sakto perminti. Tao ta diri sa kalibutan. Dili buot pasabot nga atong mga pangbuhat maayo sa laing tao pero para sa tuwa maayo na to. Ngano i-prove man nato sa laing tao nga kita successful, nga kita taong naabot, di ba? Dapat i-prove nimo sa imong kaugalingon dili sa laing tao. Kay diri man gud sa Pilipinas kailangan ipakita nato nga successful ta bisag wa gud, no? Inana ang mindset nato bisag nagkalisod ipakita na sa tao nga wala na naglisod. So na sikin lang sa una-una ba nga ngano buhaton man nato ang butang nga ang laing tao ang malipay. Di ba pwede nga mubuhat ta og butang, mubuhat ta og mga kalihukan sa kung kinabuhi nga kita mismo ang malipay, di ba? Dili na to i-matter nga uy sabi nga tao ni sabi nga kuha ni kay tungod lang sa dungog, no? Dili, kailangan mo buhat ta og maayo og mga butang nga ikalipay na to, dili kay ikalipay sa laing tao o ikalipay sa ubang tao. Kay na-realize na ko dito sa Pilipinas bisag nagkalisod mangita gid pamaagi na naay kahanda kay ang garbo sa laing tao o ang ipakita sa laing tao nga uy haruhay sila, uy maayo ilang pamuyo. Dili dapat anak, no? Dapat buhat ang mga butang na naay mga plano kay ang future ang umaabot dili man nato basihan kung unsa ang naakaron, basihan nato kung unsa ray igo nato nga mabuhat labi na sa atong pamilya o labi na sa atong kaugalingon.